Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay manghirap. Lakip na gyud nimo og sa mga bata. Wa ka ba'y laing na matikdan nga hinungdan kung nganong ingon siya anak ka maayo ninyo? Ha, Corina? Oh, Kuan, wa man, matansyang. sigurado ka? Oo. Oh, sigurado ko, ma. Mao ba? Mitutok si Mama Tansyang nako. Ma? Ngano? Wa. Suod lang yun kaayos pransing og kanang Gregi, no? Oo, ma. Mayo, magalit ako. Kadiyot, ma. Biyaan taon na ka. Nay mo palit sa tindahan. Ari unsa na ako. Nahala, sige. Ato Tabi o na, ma. Ay, maayo lang untag way laing rason o hinungdan. Maayo lang unta o nasayop ko. Ay, Ginoo. 18 tanan. Niya, dos ang imong sukli. Nat, Salamat, pod. Sa akong pagsapot, lain gud ang tinanawan ni Mama Tansya nga rin ako. Mura pa nagduda. Ay, Ginoo ko. Mahimong nasayop lang tikali ko sa akong pagsapot sa kaayo ni Gregi nga rin mo. Pero way kumo kung maglikay lang gyud. Wa gyud. Matansyang? Oh, Corina. Ma, ani lang ta mga tugron ha? Ayaw na nag-ahat og uli kay hapit na mo gapi. Unya, nakaluto na ra pa kong kanon. Unya, napay sudan nga dahan ni Francine. Oo, lagi. Nagkasulti na bitaw mi kaganihas mga bata. O kita, di ba? May tando na baya ko. Oo, di ay. Nain naman di ay tuod ni mga bata nga wa pa man mauli. Ay madre nila kuha ang mga kanding. Ay, di ara gud sa unahan, ma. Ni ana tarong duha. Si Francine sa wa pa. Ako lang apason si Francine nga naghipos pud sa kabaw nga gikang gitugway. Mas maayo pa. Hapitan na lang pod ninyog tanaw-tanaw si Dodot og Miles. O, ma. Unya, itanaw-tanaw ko sa tindahan palihog ha. Ay oo, ni aramang ko. Sige, ma. Tabi una. Nahala, sige, lakaw na. Sige, ma. Oy, istoryahin niya dito ninyong Francine ang bahin sa mga bata, ha? O, ma. Ay, Ginoo. Maluoy taon kaning ilang pamilya ni Francine ug Corina. Tabangiin taon sila. Ikaw ramang yun ang nasayod sa tanan, Ginoo. Ikaw na'y bahala kanila. Ayaw lang kay ipadulos kabaw kay malagsikan ka. Kung manghiniksik ang kabaw diha sa akong gipatunaan niya. Unsa man sing nakahigayon ka na pagpasabot ni Dudot ug Miles? Wa pa man. Kanus apa man mo sila sultihi ug pasabta. Tigali kung sa ilang reaksyon ha kung
Anak na nimo sultihi nga hapit ka ng ka. Eh, lagi. Nagpaabot ang kong gustong higayon. Ang ako sa punta to nga makatabang ka na ako sa pagpasabot nila. Dili ba gid ay mahimo? Ha? Day ko rin? Nagsulti na tabahin anak dili pa. Ang ako manggod nga Hain man dahil mo gitugway ang mga kanding. Kaya wa pa man mauli ang duha. sam kay di man ko nimo pasultiyon. Nawa lagi na siya. Oh. Nawa, madritso ng hinuglakaw. Ato na ko ang mga bata kay hapon na. Ay, tuwa dapit silang isyot na ko gitugway ang mga kanding. Na, misutoy noon. Stilan bayana, misutoy og lakaw. Day! Wata ko, Day! Wata ko ba? Dito dahil sa Pransing sa tindahan dunggruge. Wapyat. Ako ta siyang ihatod sa ila, pero wa siya musugot. Naikog to ni mo dong, oy. Kay mayo mong ka nga to niya. Bisag unsa na lang gud nga, pabor nga imong gihatag niya dong. Nila di ay. Wa kasi na matikdan ako, Piat. Ha? Nga, unsa dong? Dong? Wapyat. Bahan sa imong pagkaibog siyang asawa dong. Wa ko maibog ko rin ha. Wa! Ngi! Wa ka maibog niya. Unsa man ay nangimo dong. Gigwapahan man kaniya. Ha? Dili din na ibog dong. Lahi ang akong gibati ni Apyat. Di ko'y kalimod nga nakadaig ko sa iyang katahom. Pero lahi kining akong gibati nga to niya. Lahi? Unsa mang lahi? Ado? Nabuang na tingali ko, Apyat. Pero siya nagkanunay ang gipangita sa kong mga mata. Buot kong makita sa pirmi. Hala! Makaingong katingali nga layabag na kupyot. Nga nabuang na ko. Pero wala ko tuyo ang kining pagbatia. Kalit lang kining mipitik sa kong dugan. Agoy! Human! Ang buot mo ipasapot tong grege. Nga... Gugma na kining akong gibati ni Apyot. Unsay ngaan? Patay! Koy, naunsa na dong grege, ay? Sa kadaghang mga babae nga pwede niyang kaibgan. Nga, kadaghan niyang pagsigig pasingit niyang istorya. Nga, mga suki dito sa tindahan nga mga daga pa. Wagam siya. Nao po, sayo na biyuda nga gwapa sab. Katubas Angie. Mimis po to kayo. O klaro po ganit itong nakagusto niya. Pero, dili sab siya. Adto siyang kore ng asawang Francine. Ni Francisco nga yang suot. Dili ko day ang kagwapa rin basihan nga mabating gugma, no? Wapa mang Diyos ko rin, Di po dimentaan, oy. Ang problema lang kay dunay sabon. Asawa sa yang suot. Maugod na moingon sila nga. Dili lalim yung mahigugma. Pagka. Unsa pa mang timing nga o hustong higayon nga imong gipaabot aron mapasabot nimo sila si Dudot ug Miles. Maayo kay niya usab si Mama Tansyang. Mas maayo tingali nga prangkahan na nimo ang mga bata. Anong wa ka mo tingog? Decorin. Please. Imo gid ay ming biyaan. Dili ba gid ay mahimo madinhi ka lang uban namo sa atong mga anak.
na po, anak. Di mga nakasulti na ta. Nakasabot na ta. Ngano ba kinahanglan ka pa man nga mupiya, Francine? Ngawa pa na ako paganduya ang kaharuhay. Tamis ra ka namong imong pamilya nga sawa nato ang kalisod. Dili ka lang malayo namo. Green. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!